Mga bayot si Harot dito og city. Ako ipakita ninyo kung sa iyang gipamalit. Impalit siya og singalad ani kukumber. Nga napay bulak pakapin. Dayon ang kamatis. Ako ning giluto ganina mga bayot. O kuani siya kanang hotcake ba. Na nagluto ko popcorn. Wa pagkanas ako ang binhi. Dayon kuani siya mga bayot. Vodka ni siya. Nagpalit po siya daig sili. 440. Dayon at salpod mga bayot. Maduha ka buok mo 625 ang presyo. Then ay usa ka buok manok nga galuko. Dirita sa pika cellophane. Yes mga bayot. Gapalit na po siya og tanglad og sangig. Dayon ang kuani siya mga bayot. Patatas. Lami ning patatas sa kay bag-ong ani. Then kani, karning baka ni siya mga bayot. Then kani, isda. Mani ako ang gamon na pod karong inununan mga bayot. Sayo kay giluto akong ugangan og macaroni mga bayot. Pero lukurat na yung macaroni mga bayot kay murag kupras nga naluto na ba. Hingkaon to siya daan mga bayot before siya hinlakaw to Asag City. Ang iyang giluto anak butter. Gisulod ko sa kwarto sa kuang bana mga bayot o gipanhi diri sa kusina. Yes mga bayot, siya gagutad tanan ani kay aron kuno amo ang kanon ug akong lutoon karong mga orasa. Kaning baka din siya mga bayot, giuna na kog lunod na ang gamay nga oil mga bayot, then gilunod na ko ng karne usa ng sili mga bayot. Kanang siliha mga bayot o atsal mga bayot dili na siya hang. Dayon gi butangan ra pud ako nag potato mga bayot, giusa ra nako mga bayot aron dili ra kayo tantong hago ba. Unya aron makasave pud ta dinhi sa ato ang mantika mga bayot kay mahal kayong mantika diri mga bayot. Unya lami gini yung potato mga bayot ba ug partner aning karne mga bayot. Ang lasa sa karne murag mo transfer dinhi sa potato mo nang gisagol na kun asla dinha kay di man po na sila mang gibugno. Wow. You alone? Alone, okay. Kamat. Hoy. Bakit hinak? Sorry. Oh. Hold hold. Si Kuchulong piring kakan. Lang. Perniori. Chong. Say hi, Papa. Go! Gilag na mo ako ang binhi dinhi sa park mga bayot. Go! Go lang ka! Hold this! Oh, very good! Go! Go! Slowly. Hala ka, saka gyud. Slowly nak, slowly. Look at. Very good. Mga bayot mapay pag-abot na mo gikan nagburdo-burdo dito sa park nga mo ang gisangkuan ni Karina mga bayot. Nay usa ka lula mga bayot gabantay sa iyang apo nga gadula og scooter. Jesus mga bayot guys, slide si Karina dito atong ilang slideanan mga bayot. Ako pod gabantay ni Karina kay kani si Karina wa kay balo og mahulog siya mapiang ba. Akaron nay kung gakupot sa iya ang sanina. Miningon ang isa katigulang mga bayot. Nang igsoon hintubag sa Celestina mga bayot nga dalang kalipay baka atong pagkatubaga o yaga-yaga baka atong iyang pagpangutana mga bayot aron diri kay tantong ulaw ba. Miningon ra po ko mga bayot, che, imas irikin. O, ingon ko mga bayot, yes mga bayot. Murag, ang ako ang kasing-kasing atong pagpanahon na mga bayot, murag himbuka. Kay, wala ko naalaan og yaya. Charot, diri ra pod ko naalag yaya mga bayot. Pero pag uli na ako sa Pilipinas mga bayot, ang papel sa inyo ang silingan mga bayot.
Basta first timer makakita sa akong anak mga bayot, then ako magsunod-sunod yaya ra gyud ang ilaang paglantaw nako. Bitaw mga bayot, oy way angay ikasuko mga bayot, pero di gyud pod lalim mga bayot nga nagkuyog mo na imo ang kaugalingong binhi mga bayot nya pangutan-on kag asa ang mama. Ug unsay lahi sa mama ana? Pastilan mga bayot. Siyam ka bulan nimo nang gidadadala sa imong tiyan mga bayot, balik-balik og CR og sinuka mga bayot. Pag anto sa kasakit mga bayot nya naalaan ra ka og yaya. Lamay jud kay iligid mga bayot og itambling-tambling dito sa airport mga bayot. Galing kay ulaw ra kay mga bayot og hintabag ra pod sa Celestina atong mga panahon na mga bayot og half Filipina ni siya dayon, half Armenian. Pero deep inside mga bayot murag gikumot ang akong kasing-kasing atong mga panahon na. Di ba naka in English kog kadso? Na ko'y deep inside o deep in back or deep in foot. Sumura to. Pero why angay ika-reklamo mga bayot kay first time pamampo namong pagkakita ba? Pa sila ka sinati sa porma sa ilong, porma sa baba, o porma sa mata. Sumuna to mga bayot no? Ang akong ugangan pod nga naminaw, min katawa. Sumuna to mga bayot no? Bintaha ra gyud ning makakaon tag kumpay-kumpay mga bayot. Kay murag mamis-hamis ang ato ang kapanitan. Unya blooming-blooming tag kadzut ba? Charot ra bitaw mga bayot. Oy, sakto kog tulog karong mga adlaw mga bayot. Ug sakto po kog pamutang anang ako ang mga kanawungan og mga foundation. Bahalag wa na nagtupong, wa na nagporma ako ang kilay mga bayot. Basta kay nalipay ra jud ko karong adlaw. Bitaw-bitaw mga bayot. Oy. Pag uli na mo mga bayot, naghilaka nga ako ang binhi. Kay dili makig-uli. Ganahan pa siya mo slide dito mga bayot. Kay kani adto ang mga slideanan ulo sa palwa sa lubi. Ug dili bunot or dili butay mga bayot. Butay mo yung mong ipadidit dito sa bakilid mga bayot. Sakyan na mo na hantod abot mi dito sa kinaubusan. Lami kay magpadidit sa una mga bayot sa mutag init-init ang panahon mga bayot. Then suguon mi og pakabo sa among mga ginikanan. Dugay kami makauli mga bayot. Kay magpadidit pa mi dito dos tabay mga bayot. Tinig-uli ako ang ginikanan gandam na og tukog og dili. Bayabas. Bitaw-bitaw mga bayot ay. Kaning ila ang mga planeta diri mga bayot. Akong i-share ninyo mga bayot ang ilang inistoryahan mga bayot. Kanang ilang inistoryahan mga bayot kanang mga Baribsis, Vonzek, kanang ila ang bubunlan ba mga bayot mura og napaos or mura og naiplima diri kay kanang inana ba ang ilang inistoryahan naagi mura og kanunay gisipon ba nga plima na diri sa bubunlan inig-pronounce nila sa ila ang mga words nga istorya mga bayot. Munang lisod jud kaayo sabton ang ila ang lingwahe dinhi. Nang ila ang ABCD mga bayot, lopig pa ni Latin lagi. Masking pag-usaon na kog ansuhos, apila na kog ansuhos ang dalunggan mga bayot. Di gyud ko kabasaan ang ilang sinulat mga bayot. Pero sila mga bayot kay mao pod ila ang nadak-an, mao pod lingwahe nga ila ang gitun-an, easy ra kay nila mga bayot. Kani adto diri mga bayot kanang mga on sa lamisa ba. Istorya na ako ang makagupa diri mga bayot. Istorya sa iyang mama, papa. Celestina gyud taon mga bayot murag mayang bungol. Naminaw ko mga bayot pero murag wa ko kadungog. Unya wa ko kasabot. Ako kabalog atong mga panahon na mga bayot ako ilang gilibak sa atubangas lamisa og nganong naunsa maning bayhanang naingon manig tikling kay pag abot nako diri mga bayot kani adto mga bayot. Kaning akong ani diri tungtungan og tubig kay lalom kaning akong ani diri mga bayot. Pero mga bayot, wa na gani nagpatigbabaw og asa dapitan ng bones na to diri. Naglipog ko di ako ang panitan mga bayot oh. Puti nga ako ang pizza doghan pero abot sa ako ang liog mga bayot. Naingon og kuan. Katamnan og sibuyas. Puti ako ang nawong, puti ang ako ang tawas, pero ako ang liog, katamnag sibuyas, asa gustisya ni, kaon pagkumpay bib. Sumuro to, dira ra ko to ba ko ang i-share ninyo. Daghang salamat sa paglantaw. Bye-bye. Ay, hello, may butang may unto ng hapon ninyong tanan na bayot. So nakapanggawas ping tulo mga bayot oh. Kay hangyo tawon akong binhi mga bayot nga mugawas kasi mulang hab sa og preskong hangin sa gawas mo nang idali na ako sa inis mga bayot ng gawas na bisag tugnaw-tugnaw. Amor gyapon siyang gigawas mga bayot kay aron makalanghap pod siya og bahalag di good presko nga hangin mga bayot kay daghan kay sakyanan ng agi oh. Pero nang gawas gyapon may si hi na. Wa may alamag mga bayot.
Baklay-baklay rami ning kadaplinan mga bayot. Mga alas 2 na diri sa kadlawon. Nanggawas pa mi, pero napay daghang nanggawas pud aning kadaplinan mga bayot. Napay mga shop pud nga abre. Kanang shop nga 24/7 bang open.